Hello sa aking mga silent followers, silent viewers. So, kana lang dagko kay ko pasalamat gyud kay imagine ko mag-upload ko ganang video, maka-views ko og pila ka libo and then pila lang ka book ang mag-comment. So that means daghan kaayo mi og mga silent viewers and silent followers. So thank you so much kay usay gani guys moabot og ganang 100,000 ang ako ang mga viewers and then ang nag-like lang is narana sa mga 500 plus or 1,000 plus, then ang mga comment murag nasa 1,000 plus lang may na ba, pero daghan kayo ang views kanang mas labaw ang viewers kaysa sa like and comment. So diha na to ma-prove nga daghan jud ang mga tao nga naga-follow and naga-view or naga-watch sa to ang mga vlog nga naalang sila nabilong sa silent mode. Bitaw ay sa kuan lang sila silent viewers, silent followers. So salamat kay sa inyo ha, kay kabalo jud ko daghan kaayo mo. Mas daghan kayo ang ato ang mga silent followers and silent viewers kaysa sa katong kuan kanang mga naga-comment gyud. Pero okay ra po, thank you jud kaayo kay kanang bisan man og kanang silent lang sila nga mood, pero at least ang views nga ilang nahatag sa tuwa dako og tabang. Yan, thank you kaayo guys sa walang sawang suporta. Mas ganahan jud ko mag-vlog, ganahan mi mag-vlog kay naa mo naga-support sa amo. Thank you. Salamat po kayo sa amo ang mga sponsors. Thank you kaayo mga sharer. Bye.